For today's video is ania kami karon sa sa kuang palalabs no. Ako juning ipanghinambog sa tibuok kalibutan. Way lain nga akong gihigugma. Ang ako ang palalab tungod kay nakita nako nga ang iyahang paghigugma dili gyud mabaryan og salapi no. Mao na nga dako ang ako ang pagpasalamat og sa inyong tanan, sa inyong pagsuporta sa amuang mga video. Salamat kayo nga kung palalab ko gining ipanghinambog sa tibuok kalibutan tungod kay taliwala sa kuang balitian, wala gid ko niya gi tagaan og kanang laing mga motibo ba nga di siya ganahan ako no. Mas damor pa noon ang iyang paglab diri kadako. Muna nga kamo nga mga kapansanan o wala pa mo na minyo, paabota lang ang babae nga para sa inyo tungod kay kita tanan gitadhana kita sa Ginoo nga naatay pares. Mo na nga ayaw lang pagdali, ayaw mo pagkawalag paglaom sa nay mga kapansanan diya no. Nga nay mga balatian nga nagtuo sila nga wala naging modawat nga babae o lalaki ba no, kay diya gid nato masinati og mapil og giunsa ta paghigugma sa Ginoo. God bless po, bye bye.